Usa ka pick-up truck ang naanod atol sa paghaguro sa tubig sa sapa sa Midsalip, Zamboanga del Sur. Samtang pipila ka mga sakyanan ang stranded sa dalan tungod sa bulog sa tubig nga misubay na sa highway sa New Bataan, Davao de Oro. Ani ang report ni Argil Relator. Gipaningkamutan og hawas kining pick-up truck gihang naghagoros ang tubig sa usa ka sapa sa barangay Ginabot sa Midsalip, Zamboanga del Sur. Kini ato sa kusog nga ulan Huwebes sa hapon. Sumala sa MDRMO, naanod ang maong pick-up truck nga mitabok sa daot nga spillway sa maong barangay. May na lang kay nababagan kini sa mga dagkong bato. Gitabangan sa mga otoridad ang pag-rescue sa sakyanan, pinaagi sa pagbira niini hangtod na hawas kini. Luwas ang driver sa maong sakyanan ug walay nasamdan ato sa insidente. Halos malukop na sa tubig ang parte niining National Highway sa Barangay Tandawan, New Bataan, Davao de Oro. Resulta, nangatanggong ang pipila ka mga motorista Huwebes sa hapon. Dihang nisubay na sa dalan ang bulog sa lubog nga tubig gikan sa taas nga bahin. Kini atol sab sa kusog nga pag-ulan. Hinoon, mihubas ra gilayon ang tubig baha human sa 30 minutos. Ang maong area sa Purok 4, Pasaka sa Tandawan, during sa construction sa National Highway, gihimuan nila og box culvert. Pero tungod kay ang iyang creek nga nagikan sa ibabaw, dako-dako gyud siguro ang tubig nga ma-accumulate niya. Sumauna nga ang runoff dili siya kayanon di ay sa culvert. So first time ni after sa construction nga nahitabo nga naagyoy kanang excessive nga runoff. Nagpahigayon na og assessment ang New Bataan LGU aron dili na kini masubli. Wala hinuoy na talang na danyo sa maong hitabo. Ang sa ubos pud niya nga bahin sa Barangay Hall, sa Barangay Tandawan, katong ilahang covered court, diin doon na magunay mga tubod sa ibabaw. So nag-accumulate pud ang tubig didto ning kanaog ning agi gyud siya didto mismo sa ilahang covered court padulong didto sa duol sa karsada. Sumala sa pag-asa, masinati man ang init nga panahon sa buntag, apan lauman ang pag-ulan sa hapon o gabi nga epekto sa localized thunderstorms. Hinay nga to sa kasarangan nga mga pagulan pero low ang chances o ulan sa buntag hangtod sa udto. Yung mga hapon o gabi na mga patak-patak ng mga pagulan-ulan. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.